Daan ko palagi. Dili man unay. Unsa man na? Piso na lang nabilin sa akong alkansya, oh. Naku, Sige ka nakuha to. Kabalo ba mo? Pero kabulan ako itong gitigong. Para magkanaunsa, natay palito bugas. Daan ko palagi. Naagit kuha ani akong alkansya. Sige kog hulog, wala sulod. Dili man unay. Niyon day kog ikaw. Lang lang ingon mo ka nga naa ra di sa balay. Guilty ka ha? Ikaw ginagkuha. Siya unay. Bakit si Tito? Masangil po ka. Ikaw ra ba'y kiruwag kamot? Nanay ba? Wa man kita kakita nga asa na mo nagitagwa alikan siya. Kinsa man gyud ila ang hilabot ani nga kamura mang duha. Tito, punta na siya kay basig siya nagkuha. Subaan ninyo oy, no? Unsa man mo? Ikaw nagkuha? Unsa may kuhaon? Unsa man na? Piso na lang nabilin sa akong alkansya, oh. Nahurot. Taka ka magpamasangil. Sige ka nagkuha to. Ay kung damay-damay ha. Taka ka pamanangil ba? Kung way mo ang kunyong duha, hala pang layas mo. Pataka ra mapanangil na, hindi mo ko kabalo mong hilabot. Samot na ko. Ipadako biya ko nga gwapo ang binuotan. Sige, tamang hilabot. Magabaan ba ya? To, si Pedring ka aturo. Wabi uli-uli. Aw basig si Pedring na kay way uli-uli. Ay may pasangil ni kinapuyo ra man mi. Lagtanon biya to. Ngano nga masangil man mo? Nga di man tagaan diri ang tao. Wa ta kabalo na kay ang kawatan, nay paraan. Samot na nga suwito siya diri tanan. Ayaw mo pamatakag pamamasangil ha? Basta nay, dili jud kami. Sinsya po mo, oy. Palitag ba yan ato bugas? Nanay ba? Sao man mo na nga di gani kami nagkuha. Kabalo ba mo? Pero kabulan ako itong gitigong. Para magkanaunsa, natay palito bugas. Sa tagkaron, di na ko gusto makakita sa inyong naong ha? Paglayas mo diri. Di lagi minay. Isa, Nanay bo. duha. Tara tan. Lakaw ta. Lakaw ta. Pasangil man. Dili. Ayaw mo balik diri ha? Tingin lang, tatan, bisag wa tayo sala. Mahilagtanon. Time's up. Daghan ang sulod akong tindahan. Daghan ang yung sulod. Ay, salamat makakumpra na ko sa akong tindahan. Salamat, daghan ang kong nakumpra sa tinigong nako sa akong alkansya. Ay, kwarta man na isa kong alkansya kumpra na ko ani. Ang daghan ang sulod. Na. Asa man ta nito? Di na tong balik dito. Buhatan tagsala. Balik na no. Layo na nun sila. Luya, uy.